3 minutes. Pumok naman guro ni. So, atoan ng iyabo ang tubig. Para tubig. Makita po ninyo doon sa nakapayabo. Na-open na ako ha. Tanan. Choy kaayo. Kuyawa. Oy nga, nagtapod sa naman. Diyan na ito niya tubig. Wala na siya mabilin ba? Kanyod ito na ako. Diyan na ito ang iyang sabaw. Kita ninyo mga wala na dyan siya tubig. Ikon pa na ito. So, wala na. So, timplahan na nato. Pabrihan na nato siya kay timplahan na. Dayon, gustutan na ito ni iyahang sauce. God, sauce tuyo. May lamian niyo ba? Maraming kayo ba? Happy na si sauce, diba? Hindi ni sauce. Sauce, oy. Iyahang ko ah. Iyahang. Ayan, dahon-dahon. Naaday siya ko. Na siya mga gulay-gulay. Ang panood to. Lawa na ito. Meron. Excited kong kaon. Excited akong kumain. Resulta guys. Ganaan ko ano yung mukha ito. Okay na. So, tilaw na ito be. Tilaw na ito ha. Kaunta ninyo. Tilaw na ito ha. Kaun sa jilami ni Ani. Init pa kaayo. Lami! My God! Lami kaayo. I love it. Ikaw lami kaayo. Wow. My God. I love it. Kinahan ko. Oo, day. Oh my God. Ganahan ko. My God. Paborito na ako. Wait pa ko utoan ni kung nakakwarta. Di, pagkanunay kay mahal kayo tag 200. Oo, ang ay ganahan ko. As in. Ganahan ko. Nauban mo ka dili ko ganahan sa ubang noodles. O kani, wow. Kaingon jud ko nga lami. As in. Nahulot jud nako ni anyong panood to. Nabawi ang ako ang nabawi ang ako ang kagutom.
Guys, lami, gamay na lang. Basta halamisa ko kaon, di na lang ko nagkaon. Gutom na mong ko. At ka tubig. Trub. Ganahan. Pidaghan lang kaayo. Pwede na siya sa 2 ka tao. Parang murag dito na ni. Ito pansit. Ganahan jud ko. Tayo kaninyo kaon. Sa wala pa nakakaon ani. Di sa kaayo spicy. Okay ko po. Kaya la. Sige. Tungkol sa kong kagutom. Wala ko yung namahaw. Tapos, alas 2 na ko na ni Udto. Nabawian. Ano naman dyan. As in. Kailangan dyan ko. Mayroon po akong napili, no? Kaya nakakita mo ko perming kakaon ang mga Korean. Nga dyan itsura. Pero dili ko sure kung ofo ba to siya. Dili ko sure. Yung siya tati atong noodles na ilang ginakaon. Pero pareho siya sa itsura. Kung makaingon yung ko, kung alam ko lami, gilamon-lamon Manila. So, karon tinuod siya. Ay, masin. Masin lami. Ngayon, ikaon to, kapitang gutom dyan kaayo ka. Tapos, as in, basta na-feel na dyan mo ang kagutom. Kay, kung as in, busog pa kagamay, namakaon ka, hindi dyan mo makaya kurot. So, dapat, kung kaon ka ani, dapat, gutom dyan ka, wala kay pamahaw. Ay, wala pamahaw, no? Nang gutom na dyan ba kay, daghan mo gula si Lord ani, nakapalit ka na, ikaw ra usa. As in, mahulog chut nimo. Pero, kung as in, busog ka gamay, kailangan duha mo. Kay, daghan magsulod ni. So, kailangan mo, kung man siya ka ani. Kaon ka ani. See, ako. Kaya nga dyan ko, 100% lami. Ayun nyo. Lami po niya ang ipang sagol. Kani, mara siya o kuan. Siya pangalan na yan eh. Ano siya? Mara siya pichay. Pichay. Dili pichay. Repolyo. Oh, repolyo. Repolyo. Ay, ganahulat na ako. Ano mo dyan dahil kong malami. Sabi ko, sayang, kabas ito na umahurot. Kato itong nakapalit na mo nga gabi ka spicy. Nakabantay mo sa itong noodles na spicy kayo. Kani, tama-tama ang spicy. Tami-tami ang timpla. Lami pa dyan. So, yeah, pa siguro pa. Pwede nga tagaan lang mo magkaon ani. Kaya makadaot pa siguro. Karon pa dyan ko kakaon ani. Sa'yo lang ko kayo. Lang nabuang ta sa Korean novela. Nakita paglamig kaglamon-lamon bitaw ang mga Korean actress, Korean actors. Muna ano dyan itsura. Pwede lang dyan gusto ko. Mao ba dyan itong noodles? Ang ilang kaon. Wala mo kita ha. Wala ko kakita ba sa ilahang pag-end sa ilahang drama. Di ba naaman dyan yung mga sponsors. Wala ko kita kung maubad yun yung noodles ng ikaw. Karon, kapit na nakurot. Nabusog yung ko as in. Karon, yung ko lang. Para sa ako ha. Kami siya. Saan gawin na nakurot na ako? Ang hirap.
Una ko kuhaan pa ito. Ayan. Sarap. Kami pa ng mga gulay. Sarap. Perfect. So, sabot tubig now. So, maulo guys, na ang ipakita sa inyo. Pakita lang na ako ninyo mga try jud niya sa wala pa lang makakaon. Uban nga wala bitaw kakaon. Try the best. Opo. Ito. Uni ito pangalan. Basta Oppo. Wala na GC man akong meaning. Unidentified or unidentified flying object. So, mga guys, salamat sa inyong pagtanaw sa ako ang video karon. So, muna akong topic karon nga nagpaibog ako sa inyo ani kay gusto na ako ipa-tripod ninyo para makuan po ninyo ba nga ano sa poy kung lamian po ba kung kaha mo sa aning akong kuan kaon as in pag isayang sa 200 the best paborito na ko. So, see you soon guys. Salamat for watching. Love you all. Please subscribe Precious May Cavite. Please click the bell para may balaan mo kung sana po kung mag-upload. Tapos para po ano nyo ba? Ano ako ibang i-upload. So, salamat! Bye-bye!